Gi-refer na sa mas dakong ospital sa Tagum City ang 3 anyos nga batang babae kinsa na-rescue sa landslide area sa Maco, Davao de Oro kaganinang buntag. Alas 11:40 kaganinang udto miabot sa Davao Regional Medical Center sa Tagum City ang 3 anyos nga si Sheena Malacaste kinsa na-recover nga buhi kaganinang buntag sa landslide area sa Barangay Masarasa, Maco, Davao de Oro. Sumala sa kabanay nga mo'y watcher karon sa ospital kinsa midumili na nga moatubang sa kamera. Hangtod alas 12 sa hapon, anaa sa intensive care unit sa emergency room sa ospital ang batang biktima sa landslide. Hinoon gipailaw matud pa kini sa X-ray, CT scan ug laboratory tests. Sumala pa nga walay nakit-ang bali sa lawas niini. Apan ginahulat pa ang resulta aron makumpirma gayud kini. Sa pagulagway siyang kabanay, nagahilak lang matud pa ang bata kung matarog. Apan hinanok matud pa ang katulog niini. Atong gihangyo ang ospital nga makakuha og footage sa sitwasyon karon sa batang biktima apan wala sab matud pamihatag og pagtugot ang watcher. Hinuon gipasalig sa ospital nga ginatutukan ang kondisyong medikal sa pasyente ug ginaatimanan nila karon ug nasa stable na ang kondisyon sa bata. Andam sab matud pang ospital nga modawat sa mga pasyenteng i-refer kanila gikan sa landslide area kay ginaabiso na matud padaan ang referral gikan sa operation center. Samtang doon na pa ilang duha ka pasyente nga na-rescue ni adtong gabi ni adtong nahitabo ang landslide nga naka-confine sa mga ospital. Ang usa kanila critical pa ang kondisyon samtang ang usa nakatakda ng ma-discharge karong hapon.